gikan pa ko sa Chicago, Father. 1 year na ako sakit, Father. Nagpa-MRI na ko, di na ko masabtan nga nung dunay manusok sa akong liko. Father, normal tanang laboratory test dito sa Amerika. Why findings? Why diagnose? Nakadungog ni ini si Father Ben Traso, si Father Alex Cola. Mga pari, hangtod karon diha sa Two Hearts, Alliance of Two Hearts. Ang ginan ang mga pari, Father, wala ko'y authority dire. Matugot ba ka nga atong gaan siya sa prayer of the church, sacramentals. Deliverance prayer is one of the sacramentals of the church. Okay, pahiran ako ang iyang likod sa holy and exercise oil. Kibaw mo, atubangan ni Father Ben Traso, nalay man taron. Pwede nyo pang, ganing ako mga classmate, si Father Harnel, under ni Father Ben, pwede nyo pang tanoon. Atubangan nila, completely healed si Lola. No? Kung ignas Father Ben, ang iyang sakit, dili natural. Matugin ko ni Brad Eugene kanina, preternatural in origin nga sakit. Laing word, oppression from the evil spirits. Iyang ayuhon. Pinaagi sa sacraments and the sacramentals of the church.